Hello diha ka Monstar, padayon lang diha sa imong gibuhat karon. Kay mulabay raman ko diri ba, kay magluto ra ta diring dapita. Kay nakaagi ko dito sa iskina ba, nakadungog man ko sa mga tambay dito nga pwede ko no paimnon og beer ang manok. Maong ni palit na lang sad kog chicken wings dito sa merkado ug Heineken beer. Kay atong suwayan tong ilang giingon. Unya, kay tuyo loy og dahon sibuyas raman atong lamas diri sa balay. Aw goods ra na mga ka-Monstar. Kay maura man sad na ang sagol aning beer, chicken wings. Simple nga luto ra gud ni mga ka-Monstar. Importante nga mabusog ta ug maka-appreciate ta kay usahay makalimot ta ba nga ang mga simpleng butang dili nato makita ang value tungod kay matabunan siya sa taas nato nga expectation. Parehas ra gud na sa imong effort sa iyaha ba, dili niya makita kay para niya gamay ra kaayo imong gihatag sa iyaha bisag tuan na tanan imong gugma. Pero okay ra na mga ka-Monstar sa imong simple nga effort if consistent lang ta, naaray panahon nga makita niya ang value ana. Unya naluto na mga ka-Monstar, mga unsa ta.